Daygon tang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoong labing higpit. Daygon tang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sangyang ug bulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanim. Karong adlaw gisaulog ang handumanan ni San Bernabe, usa sa mga apostol ni Kristo. Usa ni siya katinun-an ni San Pablo o mao'y nahimong kaabag ni San Pablo sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto gawas sa Jerusalem. O namatay pod ni siya isip usa ka martir sa pagsaksi sa atong pagtuo. Uban kaniya atong padayong iampo nga unta kitang mga Kristiyanos labi na dinhi sa Pilipinas mahimong mga buhing saksi sa pagluwas kanato ni Kristo ug sa pagtuo nga angay huptan dinhi sa kalibutan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan, itugot nga ikasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong ug sa buhat, nga iyang giwali sa dakong kakugi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nagkabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan. Nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmanimatudon sa Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tao ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang gikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia.
Sulod sa usa ka tuig silang duha nakikita sa mga nagtotoo ug gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga ginganlag Negro, si Lucio nga taga Cyrene, si Nain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, higahin kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila ang ilang mga kamot, si Bernabe ug si Saulo, ug unya gipalakaw sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay nakahimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Gipahibalo sa Ginoo ang iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug ang iyang kamatinod anon. Alang sa balay sa Israel, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Awit nga pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom.
kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo og pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kon mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kun dili bakwia ang inyong panghinaot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo sa to nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Nya pag-abot sa Ebanghelyo, mi ingon si Jesus nganhi sa iyang mga kaning pinaagi aning Ebanghelyo ni sa pista ni San Bernabe nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Mao ni ang kaluwasan, murag package sa kaluwasan nga gusto ni Jesus mahitabo sa kalibutan isip katumanan sa atong pangandoy sa Salmo nga ang Ginoo nagpadayag sa iyang sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Unya kinsa may iyang gihimong manluluwas ang mga tao nga andam mubiya sa tanan. Matod pa niya diri, ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw mo pagdalag puntil. Ayaw mo pagdala o ilisan. Kuan kayo no? Kanang lahi kayo sa pamaagis kalibutan kay kung gusto tang muluwas dinhis kalibutan, pananglitan, masakiton. Gusto kang maayo ang masakiton, kinahanglan daghan jud kag kwarta kay imo man ang patambalan, dadon man sa ospital, dagko kayog bayad sa ospital oy. Labi nag-operahan ang imong masakiton, basta lagi partig yung dagko ag bayad. Pero ang ingong Kristo diri ayuha ang masakiton pero ay mo pagdag kwarta. Pwede di ayuhon ang masakiton, way kwartahay. Panahong Kristo, ang mga bakol, ang mga amang, mga buta, mga bungol, mga sanlahon, mga giyawaan, nangaayo, way gamit-gamit kwarta. Nya, pwede pa ni karon, dili na. Hindi man mo maningog. Pwede, dili.
ginitingog sa ato pa di gid mo muto din pwede no. Dili na pwede sa ato pa ni hupas na ning gahom sa Ginoo karon. Mao na dili na pwede nganuman ang ato godrong gisaligan nga maoy muluwas nato dili naman ang Ginoo kundili ang mga binuhat sa Ginoo. Una, musalig tas mga tao nga dato, gamhanan, dagko og mga authority. Anha ta mulaom nga kini sila makaluwas. Nya ra ba baligtad kasagaran aning mga tawhana dili muluwas motiwas nato. Imbis mangita ka og imong kaugalingnan nga balay, ilugo na ginong imong yuta kay wa man sad moy kaligunan nga papilis nya dato man kaayo. Koralo na gid Hinoo na diha. No trespassing private property. Imbis nga maluwas ka kay wa kay kwarta, paluno na ginoon ka, lending, butangan pagyud og interest na nisamot na gyud. Gadoble na gyud atong ka problema. So kinsa man day ang tinuod nga makaluwas kalibutan? Ang mga tao nga sama nila ni San Bernabe, sama nila sa mga apostoles nga wa mangandoy og butang, gahom, dungog, wa gani mangandoy og taas nga kinabuhi. Okay ra gyud mamatay anytime. Kini mo'y manluluwas. Dili ang kana mga tao nga kusog kaayong mo higugma og kwarta, gahom, authority, dungog, mga kanibang gitawag na to bag influence sa katilingban. Mao na magbantay ta ani. Sa atong unang pagbasa gihisgutan ang pagsangyaw nila ni Bernabe. Mga tao nga gipili sa Espiritu Santo. Ang gabuot sa ilang kinabuhi ang Espiritu Santo. Diri sila ning dapita nagpundok, kalit lag abot ang Espiritu Santo, ipadala ni sila ngadto na sa laing lugar. Ana, kami bitang mga pari, mao man ay among role. Ibutang mi aning parokyaha. Ikasunod na sad, depende sa Espiritu Santo, pinaagi sa authority sa obispo, ipadala na pod miglain. Una, di gid mi kinahanglang mohigugma sa usa ka lugar, usa ka balay, usa ka ang tawag na to bag pribilehiyo sa kalibutan. Ang amo ra gyung higugmaon aron mi mahimong makaluhas mao ang sugo sa Ginoo. Abisag sa inyong balay, testingi sa inyong balay suway naghigugma ang imong plato. Tanawa, manghugas ng imong anak, mabuak ng plato sa may buhaton, kasabaan ng anak. Usahay pag-iuban, latoson pag yun, gadanghag ka, mahal ra ba kayo ng platuha, karaan kayo na, gikan pa na sa akong ginikanan, imo lang gibuak ng panuwaya ka, gadanghag na ng naong nimo, anaon? Ade tinaon. Pero wa ka mahigog magbutang, nya nang hugas taos plato imong anak, nga wa say kayo klaro, nabuhian, nabuak, sa may imong buhaton, imo ra hipuson. Ano ra nimo wa ka masama day, wa ra man ay salamat in town. Ay kaugma baso na say mabuak, na imo na sang hipuson na. Sunod na mingon na imong anak mawa na ihugasan. Siya nga naman siya, hurot na magkabuak. Palit na sa kag plastic, imong ihatag. Sige day, kaniday kay og mahog ni muuntol ra man di naman ni mabuak. Di wa gyud way gubot. Wa. Di ba? Sige kana sa butang pa lang nang naa. At istingi ko no be, nahigugma kas imong bana. Asawa ka, nahigugma ka sa imong bana. Nya, nakita ni mo imong bana to ay giagbay-agbayan nga babae mo buo kay short. Unsa may imong bation? Mina ko, mura kag himungaan, lab ka na, animal ka, pertin akong tinarong ni mong buanga ka, ikaw din ni, magsige din kag himo din ni mong binuang.
suko sa tong imong bana kay dipinsahan man to niya iyang kaugalingon. Pero wa ka mahigugma sa imong bana, pero ang imong gihigugma ang Ginoo nga nagsugo, higugmaa ang imong bana. Ikakita nimo, ay Lord, kasakit ani akong gibati, na may giagbay-agbayan akong bana, unsa may akong buhaton ani Lord. Mutsugo ra na nimong Ginoo nga kana imong bana, klaro kay na wa na ginakauyon nimo. Pero higugmaa lang na, nya sala man na iyang gibuhat, pasaylo alang ayaw gyud kasuko kay masuko ka, matakdan ka siyang sala. Wa na, dali kay ka maka-resolve, moingon din ka, sus kaniya kong bana, wa na gini kauyon nako. Pero sige lang Lord, bahalag sakit, unungan ko gyud ni kay total sa kasakit man og sa kalipay hangtod ang kamatayon mo bulag kanamo. Di ba na? Tapos na ang laban. Di ba? Oy, why gyud kuan, wagi problema. Parehas sa namo mga pare. Nanglitan wa na gid may kolekta. Ingon ani mingaw kayo, wagi kolekta. Batay Lord, alkansi kita ni Lord ang ginawa. Sagdi lang God kay ug mamatay ka adto magitas langit mag-abot. Maubitan nang wa kay asawa, wa sad kay mga butang, mo nang poverty, chastity ug obedience imong kinabuhi kay di man na mag-agad og kolekta. Ang mag-agad ana pari ka. Mo na kami bahalag sakit maingon ra gyud mi, bitaw Lord, matuman gyud ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mo na itudlo sa uban. Ako sad musingit sa kong gamay ko nya Lord, gamay kay halin ang slat. Mana sagdi lang kay og di sa na mahalin, di ka kapatukod sa imong mga tukuron di simbahan. Sila ra sanay magantos. Ana, no. Sa may labot nimong kwaon naman ti kadiha, mga 3 ka tuig, 4 ka tuig ikan karon, labing dugay, wa na kadiha ay nakabalaka ana. Manghingoy-ab na lang pila ka hingoy-ab, wa na kadiha. Ila na sa nang problema sa gasunod. Sakto tinuod no. Amo na sige la jud kog baligya. Gahapon gani gamay kay halin. 74 itong halin gahapon. Pero sige lang ato gyapon pakpakan be ang halin gahapon. Sus. Balag 74. 7,000 naman sa 95 atong total halin. So naman giniog. Di lang kita mga matay, mga 5 ka buwan gikan karon si haro sagdi ni mahurot no. Di pa sa tingin mo mga matay og 5 ka buwan no. Di pa sa tingin ko mabalhin din mga 5 ka buwan pero mamatay ko karong gabi awa na balhin ako puyo ani. Pero ang importante dili ang atong achievements, kung dili ang atong persistence sa atong pagtuman sa gustos Ginoo nga ipabuhat nato. Wa gyud mangandoy ang Ginoo nga permitang successful, ang iya lang gyud nakanunay tang faithful. Makanunayon ta sa atong commitment ngadto kaniya. Manindog. Mga igsuon, sa pagpamati nato sa mga madasigong pulong ni Kristo nga diha sa Ebanghelyo, padayon tang musangpit kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainiton, pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang matag nasod ug ang matag taw nga nagdumala niini makabaton na og kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa pagpangaliya ni San Bernabe Apostol, nga ang mga masakiton sa atong banay, makabaton og kaayuhan sa lawas, ug kalag, ug magpadayon sa pag-ila o pagdaig sa buhi nga Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan, pinaagi sa ilang mga paningingnan sa pagtuo, paglaom o paghigugma,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocese Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 ngadto 26, 2022 nga unta mahimong malampuson magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong sibahan nga pinaagi sa pagpangama pagiya ni San Vicente Ferrer magmalapuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa kadautan ug lampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Makagagahom o maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo pinaagi o diha sa pangama ni San Bernabe imong apostol pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panupino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalagan amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawan sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining gihalad nga gasa tungod sa imong hatag magpasiga unta kini kanamo pinaagi sa kalayo sa imong paghigugma kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ngamon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan.
o magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, kang San Bernabe ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo man ging harian ang gahong mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanim. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili nila ako ko angay, angay, kalawat kalawat kanimo, kanimo, Ama. apani pamulong lamang mamay. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Jesus nagampo, ug nangandoy ka. Namausang imong simbahan, matumanon ka ang gibutan mo, maghari dinhi ang kalinaw mo. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing way katapusan, nangalyupo kanimo Ginoo nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga mahimo kita karong mga manluluwas
sa problema sa katawhan, lawas o kalag. Ang ato lang buhaton, sama ni San Bernabe, kinahanglan gyud nga ang atong higugmaon, maura gyud ang pulong ug ang sugo sa Ginoo, dili ang mga butang o kaha ang atong kaugalingon mo'y atong higugmaon. So salamat sa nahigugma sa pagsugot sa pulong sa Ginoo nga namalit sa atong slots padayon, no? Niabot na og 7,095 slots ang atong halin para sa atong DUPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Atong hatagag masipang pakpak usab ang atong namalit. Nya kay ako maning gikwenta nga ang inyong i-donate gikan atong Miyerkules hangtod karon, ako ning isipon nga inyong pahalipay sa akong ika-18th anniversary sa akong pagkapari. So niabot na og 371 slots ang inyong pahalipay nako. Salamat kayo. Pakpakang yako nato. Taghanamog na pahalipay. So maghimo niya tag feeding sa tanan nga mga kapilya ini kapit sa 22 June 22 ika-18th year na nako kun makaabot pa, pero murag duol na malang basig maabot gitingali ni. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks, give thanks, give thanks.